Unsay baboy ra mo? Pagtarong mo ha? Wala man bituya, ganahan lang yun sa imong dress. Kasi kahani mo ni mo bituya. Siyempre, mga laki, lisod pug kamo. Day, putig siki, mura manig baboy ng id-id, day. Hala day, naghawang na pud ang baboy day. Alaw, day, baboy ra mo, kay balibuon kay tiyan. Unsay baboy ra mo? Pagtarong mo ha? Baboy ra mo, magina, day, tanaw ra kong tiyan, anak, day, way shave. Gani day. O ngayon nang hinungungay ba mong duha ng libak na pud mo? Wala man bituya, ganahan lang yun sa imong dress. Kasi kahani mo ni mo bituya. Siyempre, mga laki, lisod pug kamo. Ay mo kabalaka kay pakiton ta mo kinsa kong kauban unya. Kaluod. Unsay luod, ha? Tanawa ron og luod ba sila tan-aw sa kuha? Day, putig siki, mura manig baboy ng id-id, day. Si bituya gigatlan ka, nako still wall dire. Ug dili enough bituya, naapoy liha. O nga no, nangasuya mo sa kuha? Uy, kay sexy pa man ko ninyo. Unsay siksi bituya, sa may siksi ani mo lawas nga mura mga ikagasol. Napay, bagtak ni mo. Murag karpa. Well. Ang nanghinaway, ngano akong bagtak murag karpa, ang imo ha murag pantat. Pantat lagi may at least lami. Unsa ko no, lami? Lami ka ng pantat nga nakurintihan ka gagmay ka ayog. Lawas na takog ulo. Dili ka lakaw diri bituya? Pawan ako na imong buhok ron nga murag si Naruto. Hala, nahadlo ko. Nya nga man nasuya ka? Uy, mahal ni. Hala day, upaw. O sa'yo upaw, nga na pa may napulo kabuk na bilin ani. Hoy, bituya, may pamula ka kadira bituya, kay kaupaw na nagsamot im buhok. Well. Di ko mo patol ang mga gagmay utok, unya mga bati. Kayo, Nakaw na, oy. Dumpol. Hilas kay ning bituya ni. Hi, boy. Sa makadiringon na sabak-sabak mo sa kuha. Ganahan lang ko kumasabak di mo kay nagbilangkad na magkukadaan. Ganahan gyapon, kamaot ni mo eh. Maot lagi pero ang akong bulsa daghagsulod. Taysyon ka nga daga ka kwarta. Oh, Uy, dili ko isi girl ay kung ana ha. Unsay pagtuon nimo sa kuha? sa dili easy to girl, no? Sa ka di ay. Abi man ako gusto ko nimo. So, okay, kung imo kong pahawaon dire di makakagustog ana. Okay, go. Kaya nga eh, dagar ba ito kwarta pero bangaso ang pagkahit ng bayuta to eh. Hi, boy. Uy, Doy, unsa na po sa headline ni mo, Doy? Unsay duy? Naunsa bila siya? Wa ka kakita sa akong gisuot ha. Inong ko nimo duy na ko nimo. Nabuang man yung bayutan eh. Unsa tuyo ni mo, Doy? Unsay say tuyo? Wala ka maibog sa kuha. Na, luod-luod po ng bayuta oh. Kasi luod. Luod ko sa imong pagtanaw pero ang sulod ani tanawa. Hala. Unya na siya ka. Unsa man ning mga sulod ani. Unya di ka ganahan sa kuha. Wait. Ay kung ana ka di ko isi to girl ha. Unsa man yung bayuta oy, di man musukol. Nangarol ka, Doy? Dili na ko gusto ng horse nga tirada. Gusto na ko kanang thrilling ba kanang di ko makurat-kuratan. Grabe mo ka mura makag kanang iro nga wa ka kaon og isa ka semana. Ginani jud ko basta mo cravings. Hoy, di na ka oy bahala ka diha. Doy, asa naman ka, Doy? Sayang ay sa lapi na unta. Hi boy. Kinsa man ka? Ako bitoy. Ano nakagawas mi sa mental ng kagwangan eh? Grabe siya uy mental. Siya pagtaon naman sa kuha. Na nawad ang pangisip kay nga naon ko nimo. Sa man ato day ngono dikit-dikit naman pug ka. Siyempre, ganahan man ko nimo good. Ika pa. Alangan. Samok ba si gunit-gunit hugaw kay kagkamot oh? Grabe po na ka-istriktuan na niya. Yung sa'yo hugaw, uy, nang hinamang ko, tanawa, oh. Ay, gusto ko. Sa sigulit-gulit eh! Di na ni mo kuha na kay bunala na kakaroon. Sama na siya, uy. Samok kay samok.